Salmo 65 o 67, Kapitulo 67, versikulo 5, tudling ngadto sa 7 nagaingon. Daygon ka unta sa katawan o Dios, daygon ka unta sa tanang katawhan. Mihatag ang yuta sa iyang abot. Ipanalanginan kita sa Dios sa atong Dios. Ipanalanginan kita sa Dios, pasidunggan unta siya sa tanang katawan, sa tanang dapit. Ang pulong sa Ginoo. Dalaygon kayo ang Dios mga kaigsuonan, o ginawat ang tanan mga subscriber ni Papos Vlog. Magapadayon sa iyahang pagsubaybay, pagsunod sa iyang channel aron sa pag-evangelize sa pulong sa Ginoo. Tataw kayo mga kaigsuonan, no? Nga mihatag ang yuta sa iyang abot, subay sa mga tikat sa mga farmers, apan makaluluoy kayo ang Ginoo. Por mas labing makaluluoy ang mga tao, gumikan kay daghan ng mga farmers nga failure, gumikan kay huyang ang ilang pagtuo ngadto sa Ginoo. Kulang matud pagani dinhi, daygon ka unta sa katawhan. So ang author aning Salmo 67 nagaingon gayod nga daygon ka unta sa katawan o Dios, luyo sa mga kaayo pagbuhat para sa mga tao ang Ginoo, apan ang mga tao walay panahon sa Ginoo. Ang uban daghan kayo nagasimba sa matag Domingo, daghan kayo magasipit og mga Biblia diha siyang mga ilok paingon sa simbahan, apan wala nila tamdi, wala nila puy sa ilang inadaw-adlaw nga panginabuhi diha sa ilang pamilya. Makita nato o madungog nato, maobserbaran nato sa mga taong kusog manimba, mao ang daghan o dali nga mga manaway nga mga tao. Mao kana mga kaigsuonan nga ang writer aning Salmo 67 nagaingon, daygon ka unta sa katawan o Dios. So siya mismo nagahangyo or nagahatag og pulong nga para sa Ginoo, nga mura siya nakipag-istorya nga duol ra kaniya ang Ginoo. Nindot kayo mga kaigsuonan ang pagsulti niya, daygon ka unta sa katawhan, apan ang tao mismo nagadayeg sa ilang ginabuhat, dili nila ginadayeg ang buhat sa Ginoo diha kanila, gumikan kay para kanila kulang pa, dili pa igo ang grasya nga ilang nadawat sa matag karon ug unya. Ang tao kusog kayo mangayo og grasya sa Ginoo, apan bisan sa panahon nga mag-abot na ang grasya sa iyang kamot, nalimtan na ang Ginoo sa pagpasalamat bisan sa hamubo lang nga pulong. Thank you Lord. Dili ka na mahimos mga tao. Busa ang kasulatan sa Salmo, ang mga author nagaingon, daygon ka unta. Buot pasabot mga kaigsuonan, ang Ginoo naghatag sa tanan, apan ang tao nagadawat, apan nagbagulbol gihapon, kay matud pa kulang pa. Diri sa size mga kaigsuonan, mihatag ang yuta sa iyang abot, ipanalanginan kita sa Dios, sa atong Dios. So ug unsa ang atong mga nasugdan,
nagmalampuson kita uban ang Ginoo apan kita mismo hawang ang atong pagbati dito sa Ginoo. Hugot lang ang atong pagbati dito sa Ginoo mga kaigsuonan kung kita mangayo apan luya ang atong kasing-kasing, luya ang atong relasyon sa Ginoo mga kaigsuonan. So wala na to mapuhi mga kaigsuonan. Hinaot na mapadayonon ang inyong paminaw, pagbasa sa pulong sa Biblia. By the way mga kaigsuonan, ang akong Bible, iya kini sa Bible sa Katoliko. Catholic version ng mga kaigsuonan. Ayaw kabalaka, kay mo mangita ko pamaagi nga makapangita ako laing Biblia. Na Binisaya sa Gyapon mga kaigsuonan.